Ingon pa sa itong mga higalang mga sulpot, nga ang pagbugal-bugal daw kuno sa mga ribulto o mga larawan sa mga santos, dili daw kuno na makagaba kay until now, nang buak, nang guba, o daot daw sila og mga ribulto, mga larawan sa mga santos, wala man daw sila gabai. Actually, wala pa ang simbang katolika, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga kung mamuha kag ribulto, manamastamas kag tawag ng ribulto, na ay gaba nga moabot sa imuha. Nga naman kay simbang katoliko, ang panudlo simbang katoliko, ang Dios mohatag siyang kaayo og ang Dios mosilot ni adtong mga dautan. Og atong hinumduman nga ang binuhatan sa mga dautan kanunay gina magbugal-bugal sa Dios pinaagi sa pagbugal-bugal sa iyang mga sinugo og sa iyahang mga gimahal nga mga tao nga nagkinabuhi pa kaniadto niining maong gitawag og kalibutana. So usa sa pamaagi nga bugal-bugalan nato kining maong mga tao nga naay koneksyon o gihigugma sa Ginoong Dios, usa ni ana ang pagbugal-bugal, pagpanamas-tamas sa mga ribulto nga nagrepresentar ngadto kanila. So buti pasabot kung nagbugal-bugal, nagpanamas-tamas ka sa mga ribulto sa mga santos, tablara nga ang Dios ang imong gibugal-bugalan og ang imong giinsulto. So kung ang Dios ang imong giinsulto, naa kay gitawag og mapaabot nga silot gikan kaniya, ngano man kay dili siya motugot nga ang iyang mga balaan, ang iyang mga santos bugal-bugalan ni adtong mga tao nga diin buot mo insulto kaniya.